Aniya na gyud sa Pilipinas ug labing unang bakuna kontra sa dengue. Ang Dengvax available na sa private medical practitioners human kini gipadala sa nasud ni atong niaging semana matud sa Sanofi Aventis Philippines. Wala pa hinoon gibutyag sa publiko kung tagpila kini nga bakuna. Apan matud sa presidente sa Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines nga si Sally Gachalian nga reasonable ang presyo niini. Gianunsyo sa Department of Health ni atong niaging buwan nga ang unang makabenepisyo sa Dengvax mao ang mga kabataan sa elementarya sa Central Luzon, Calabar Zone ug National Capital Region diin daghan ang natala nga kaso sa dengue. Apan giawhag sa mga eksperto ang tanang katawhan ilabi na kadtong nag-edad ug 9 ngadto sa 45 anyos nga magpabakuna tungod kay dako na kini nga tabang aron pagprotekta batok sa maong sakit. Ang Pilipinas mao'y unang nasod sa kalibutan nga nakakuha sa Dengvax, ang pinakaunang bakuna batok sa dengue. Nakakuha ang nasod og lisensya ni adto lang Disyembre sa miaging tuig.